si Hercules, ginaingon, masayop man gani ng kabaw nga upat ang tiil, ang tao pabakha. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Dinini ini karong gabi o nagibati ko paghigugma. Kuya Iking, uunda naman kong eskwela sunod tuig. Ano man dong, Hercules? Ay, marabaho na lang ko. Tiwas sa eskwela dong. Asar magang trabaho ko, makagraduate ng college, oy. Kining guwapa lagi ka, Eleno? Ay, we, ikaw raman sa gigupahan ako, uy, Jenner. Aha. Daghan maming gigupahan ni mo, good? Mao ganing wa may samin sa amua kay hasta ko. Di ko ganahan mo tanaw sa kong naw. Ha? Mo ba? Oo, niya mo yung paingon si Kuya Iking, oh. Siya yung pangutan-o na. Dong, Jenner. Ato asa tos mama kay patabangon kagkuan sa butong. Kining Kuya, mangutan na ako ni mo ba? Guwapa si Eleno. Unsa? Ano, nakasulti ka man na, ha? Unsa man isulti na ko ang tinuod o ang bakak? Ang tinuod, Kuya Iking. Ay lang kalain, ha, Helen, ay lang yun. Libat ka. Di pagid guwapa. Oh. Uy. Uy, Ilin! Uy. Askang lagawan mo, Kuya Iking. Uy! Ako din sana, Jenner, nga ingon man siya, ang tinuod mo isulti. Mo'y akong hitubang. Ay, Keng. Pangitag kaabang ni mo, ha? Nga malimpyo sa apartment. Kay doon ay mapuyo dito. Sila lang si Jenner o Hercules. Nga patabangon uyuan. Okay ra ka? Wala sige. Ay mo kabalaka. Suhulan ta mo. Pamilyado siguro ang puyo din ni Kuya Iking, no? Kay, dako man ang apartment tiyo. Nya, nangutan na gang tiyo, Kuya. Ha? Kung kinsang mupuyo din eh. Wa ako magsusi. Oy, sige na mo. Trabahoan na ninyo ang angay trabaho din eh. Kaya basig mo ani din istiyo. Mutan ako kung lipihan na ba nato ang iyang apartment. Kuya Iking, pawama ko si mong motor ugma, be. Asa ka? Magpahatod man si Aileen sa iyang trabahoan. Uy! Si Elin? Ay, kumpiyansa. Anak niya, kay basig pikutong ka na niya. Pikuton, God. Uy, di madag pikot ko yung generoy. Di ba taong kumudaginok ni Aileen, oy? Ang ako lang ba, ihaton ako siya ugma, kay muplite maguno siya balig 200. Uy, dako ra sana dong. Siya may nag-ingon. Dawaton kong dunay ihatag. Kadiyot sa ha. Salamat, Hercules. Dawata, oh. Uy, 500? Halo, ako ikasuklian ni mo na Lino, eh. Diha na lang na ni mo, oy, Hercules. Tarong ba? Laki, imo na ng 500. Kadaghan ko gihangyo nga habal-habal driver, pulos gid sa libalibad, ambot kag ngano. Mao nga danang bonus na ko nimo, okay? Imbis 200 akong giingon nimo, imo na ng 500. Kadiyot sa ha, manaog ko. Kuya Iking, mo na tingalin ang mupuyo sa apartment niyo. Masin. Excuse me. Mo na apartment ni Jumiga Ariela? Mao ni Miss. Ikay mo abang, miss? Yes, ako. Maon ni. Kupahan ni mo, Miss, uy. Thank you. Mitulo dayon kining akong laway, nagpanilap nagsudong sa iya. Basig ng ilad lang muna ako, ha? Ay, tinuod lagi, Kuya Jenner. Huwag pa kayo mupuyo sa apartment. O, sirang usang mupuyo dito. Yatis. Tato din, ha? Kay 10,000 goy abangan ng mga apartment, good. Murag. Ay, maminyo ko una yung mga brad. Ako'y una, be, kamagwangan ko. Ha? Ako. Kamagwangan ko? Ako lagi. Kaya doon na naman ko negosyo. Makabuhay na mo kasawa. Ha? Makabuhay man pod ko. Kamusa man man batuon nila ko. Hindi ko makabuhay. Unya, ako may inyong kamagwangan. Ay ko supaka.
Ako ay mag-una ninyo, ug minyo, ha? Uy, di na ka mahimo mo. kay Iking. Uy, di na mahimo. Magbayad mo na ako. Di na mahimo, Una-una kuya. Akong pangayuban si Vilma. Ako, pakuyaban mo sa dako sabi? Unsa man? Murag-murag pulos yung mo ganahan niya da. Ganahan mo lang. Ako, bisag wa pa ko kita niya. Ako po siya panguyaban. Uy! Uy! Yan. Hala! May the best man win! Bayang gabi Miss Vilma. Maing gabi, Pod. Ikaw man ta sa iking, no? Ako. Mamisita ang tako ni mo, miss. Okay ka? Uy, tinuod yun dahil nga gwapa ka na. Kasi mo nga. Kuan ka nang just call me, Jenner. Hi, dayun. Salamat. Ganahan ko nimo. Uy, sa ato pa? Sugto na ko nimo? Uyab na ta? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Grabihan ninyong tulog, Wade. Usara ka papay ang inyong gipanguyaban? Oh, Ellen! Kuan, nga naman day, Ellen, ha? Sa kadugan na natong silingan, kanang bag-o pang nipuyo din sa atong dapit, may inyong giilugan. Naon sagot ang taon mo? Taba. Kinsa may angay na mong ilugan? Ako! Uy, Kining, kuan, kaning mga kuya. Una ko guli nyo, Kuya Iking. Asa ka, Dungan oy? ta, Jenner. Ha? uy! Dungan ta. Uy! Dungan ta. Uy! Ngano, day? Ay, sala, uy! Uy! Dilang. Anong nanguli naman to kung mga baguwang, Ilin? Ay, akaring, muli ng saguha. Ni-walk out may mga kanahan. Gabaan ra mo na ako! Ningaw na. Huwato na ako ang sinyas ni Vilma aron makasuot ko sa apartment. Uy, nisigan ang flashlight ug iyang kituig-tuig sa palibot. Giyaing mauna ni. Musud ako sa apartment. Hay, daan ba ko kuya? Tuwa, tawa. Mamaulin ta. Si Hercules mo gipili ni Vilma. Maulin ta. Ha? Ataka na eh. Mas gwapo manggod ang atong manghod, Kuya Iking. Wala tayo mahimo ana Jenner. Ang kuno lang nato nga mas gwapo nga tumanghod. Tara. Hercules. Nagkasuway niya ba ka og sex? Ang 5 pa yung suwayan. Ang sex of Kung imo kong tudluan, dali raman ko makatuon. Oh, mas nindot. Virgin ka pa di ay kun mao. Ikaw di na virgin? Oh, at tabangan og luyo, dili na. Mao ba? Aw, tuluyan lang ko, Vilma, ha? Oh, okay. Hubuan ako ang akong blouse, ha? Hubuasad ang imong t-shirt. Wow. Kabusok ni mo dugan, Hercules. Murang mag-ice cream ang akong dugan ng imong gitilapan. Ay, tilapit ko. Sige. Padung ko sa pusa. Buhat na din akong sa kagibuhat ni mo. Bawas ba? Bawas, uy. Sige. Ay, kana! Hercules! Hindi ko rin ka, Hercules. I-convulsion ka. Uy, lante. Vilma, musod mo. Sud, dayuhan. Sige na. Dayuhan. Hawa ni time pahay. Padayon diawi. Anong inigtungkol ako? Di mo mo sa ilaw? Murag dunay utlanan ba? Dunay bumbong. Sos, kanta rin na utlanan. Ay, sige lang na. Sige mo. Uy, padayon. Uy, kulain ni mo yung mga tana pamanggit ka. Uy, manuhit pamanggit ka. Uy, ay, kulain ha. Ano man? Lalaki bitaw. Ah! Nakausap lang ko. Nagpataller, manggod ko. Busa may dool ako niyada
Ang malasa. Nabiktima ko. Dili tinuod nga babae nga akong gijirjir. Dalaki siya. Og nagpailis og taler. Wa gabae. Makasama ang kagi ni Hercules, dinining tulumanon. What's the style? Wa gabae style. Bayot di ay bungoton